Namatay ang usa ka deboto ato sa traslacion o anual nga prosesyon sa imahe sa Black Nazarene nga gisugdan kaganinang buntag. Si Manila Disaster Risk Reduction and Management Council Director Johnny Yu ningon nga ang maong deboto kinsa giila pa namatay tungod sa heart attack pipila ka minuto human nagsugod ang kalihukan. Dugang niya nga usa sa posibleng hinungdan niini mao ang kakapoy tungod kay posibleng dugay kining naghuwat sa lugar. Ang prosesyon imbis magsugod unta sa alasay sa buntag, alas 8 na nakasugod. Imbis sa Escolta Street, ang prosesyon gikinahanglang muagisab sa Dasmariñas Street o sa kablak layo sa Escolta ang dapit diin nahimutang ang kani Philippine National Bank building nga nasunog ni adtong Miyerkules. Sa wapa ang prosesyon, nagpahigayon og misa si Monsignor Jose Clemente Ignacio sa Quirino Grandstand sa Rizal Park kaganinang alas 12 sa tungang gabi. Sa iyang humilya, si Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle nanawagan sa mga deboto nga itugyan ang kaugalingon ngadto sa Ginoo ug pinaagi niini tagaan ang katawan ug dumalayon nga kinabuhi. Kasamtangang nagpadayon ang prosesyon karon ug kahinumdumang sa niadtong miaging tuig niabot og 19 ka oras ang traslasyon.